everyone! So ako na po ni si Charles Patak o nanapunta karon sa ato ang video nga maghisgot about sa pulong sa Ginoo. Ug ato na pong paghisgotan karon o mahitungod na pud sa kamatuoran. Is iba ko kadaghan na kay mo nakadugan nga word kamatuoran. So ang kamatuoran mao ang mopadayag sa mga bakak nga gisulti diri kanato nga gikan sa kalibutan. No, ang Ginoo wala lang gasulti og kamatuoran sa iyang pulong, no? Kundi siya mismo ang kamatuoran. So gisulti sa Juan 14:6 na si Jesus miingon, ako ang dala na kamatuoran ug ang kinabuhi walay makaadto sa amahan kun dili pinagi kanako. No? Jesus Christ is the truth. So dapat lang kung unsa ang iyang gipangbuhat o gisulti na diha siyang pulong angayan nga atong tuuhan ug dawaton sa tong kasing-kasing. Ang mabuhat sa kamatuoran diri sa kinabuhi dili lang kini makahatag og kagaan sa atong pamati kundi pamaagi sad kini nga kita makalinggawas, no, gikan sa bakak. So gisulti sa John chapter 8 verse 32, and ye shall know the truth and the truth shall make you free. No? Bisan sakit ang kamatuoran, ginano muratag sa paon sa kamatuoran, pero kailangan natong dawaton. No? Maong lahi atong reaksyon sa kamatuoran nga gikan sa Ginoo ato madawat kay nagtuo magunta nga ato ang nadunggan ato ang mismo ang kamatuoran mo tinuod pero dili kini mao, no, gikan gina sa Ginoo ang kamatuoran. So ang Ginoo mahimuot sad kanato o kanila nga miiway sa bakak, gipadaplin gisalikway ang bakak aron magasubay sa kamatuoran. 3 John chapter 1 verse 4 nagaingon, I have no greater joy than to hear that my children walk in truth. So nagakalipay ang Ginoo nga makit-an yang mga anak, no, nga nagalakaw diha sa kamatuoran. O kung ganahan ka, ikaw nga nagtanaw karon sa video, kung ganahan ka nga Ginoo magalipay o malipay diha sa imong kinabuhi nga dili lang kay buutan ka kundi sa imong pud nga kinabuhi nga nagsunod sa kamatuoran nga iyang gimando sa atoa, ayaw isalikway ang kamatuoran. Kay kung sakit ang kamatuoran nga atong madawatan, madunggan o masudto kasing-kasing, di man masakit ang pagmahay, no? So kung ganahan ka nga mahiuban kaniya kung ato ang kinabuhi matapos na nining kalibutan na, tipigi isud si mo kasing-kasing ug higugmaa ang kamatuoran. So sa mga kamatuoran, ang kamatuoran nga kitang tanan makasala. So ikaw, ako, kitang tanan na sa kalibutan makasalak tang tanan. Ikaduha, nga si Jesus muluwas. Walay laing gisgutan sa Biblia nga makaluwas, walay laing nagpakamatay para nimo para nako kundi si Jesus lang. Ikatulo, nga ang kamatuoran nga si Jesus ra gyud ni Jesus ra gyud makaplagan ang kinabuhing walay katapusan. Ug napay mas seryoso, ug napay seryoso gyud kisanan nga butang nga ang kamatuoran ang kitang tanan mamatay. Kung kita mamatay ug wala kanato ang kamatuoran, wala nato matipigi ang kamatuoran, atong kalag moadto sa impierno. Kay wala naman tay source nga makaadto ta padung sa langit. Wala man nato ang kamatuoran. Puro naman bakak ang nasto kasing-kasing hunang-huna, no? So kanaging dili ing ani kay importante kanina mga butang sa kalibutan, di kini importante, no? Kay kini mapundar diri gini siya kutob sa kalibutan. Ubiyaan na taning tanan, no? Attorney kanaging di nato ni mada sa lubnganan, di tani mada bisan pag kanaging maadto sa bisag asa, no? Labi na sa langit, di nato mada sa langit ang mga butang nga gikan diri sa kalibutan. No? Gisulti sa Psalm chapter 90 verse 10, the days of our years are 80 years and 10. No? Ang average sa kinabuhi sa tao, no, sa karon nga panahon na is 70 na lang, no? Wala kini katunga sa eternidad or ang kinabuhi wala katapusan nga atong ma-spend diha sa Ginoo. Wala kini makatunga nga kanaging gikan sa kamatuoran, no, gihatag o gisulti gikan sa pulong sa Ginoo. YOLO, kibaw mo sa nang YOLO, you only live once, no? Tinuod na, pero tan-awa kung naabay eternal value ang imong gipangbuhat diri sa kalibutan. Nga simong pagbuhat nga makaingon ka ba nga ala ang Ginoo nalipay o gani dili lang ni kutob sa kalibutan kundi ako ning madaang kalipay ngadto sa langit, no? Mao nung ayaw pagsulti nga sayang imong kinabuhi kung imong ipagamit sa Ginoo or kundi imong ihatag sa Ginoo. Kay hinumdumi ang usa na pud ka kamatuoran nga wala na laing pamaagi nga makaadto ta sa langit kundi si Jesus lang. Maong ayaw kahadlok sa pagdawat sa kamatuoran, no? Ayaw kahadlok nga makaila ka sa Ginoo. No, ang dapat nimong kahadlokan nga mawala ka dinhi sa kalibutan, nga wala ka makaila sa Ginoo. Mao gini hinumdumi, no? Ayaw kahadloki nga mawagtangan ako mga pangandoy kay sa pagsunod ako sa Ginoo, importante nga
na kay Ginoo sa mong kasing-kasing kay Ginoo makadugang sa tanan kung imo lang siyang unahon, no? So salamat kayo ug naghinaot ko, no, nga ana na pud tay nakutlo nga mga pagtulunan. Salamat sa pagtan-aw hangtod sa sunod na pud nato nga pag hisgutan nga mga pulong na pud sa Ginoo. Ug sa dili pa ka mo scroll sa ubos, no, sa babaw, pabilin mo sa og like ug i-share kini sa i-share kini nga video sa imong mga friends, no, sa imong mga GC, giba ko kay GC. I-send sa imong GC, i-send sa pamilya nimo, imong mga friends nga imong suod para sila pod makabaton sa panalangin nga gikan sa pulong sa Ginoo. Mao daghang salamat og bye.